Divine Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. The greatest civilizing gift that the Church gave mankind is to know the truth, a truth which liberates and which alone gives peace of heart. The truth about God, about man, and his mysterious destiny. Ang pinakadako nga gasa nga ikahatag sa simbahan ngadto sa katawhan mao ang paghisayod sa kamatuoran. Kamatuoran nga mao'y makapalingkawas o mao lamay makahatag kalinaw diya sa atong kasing-kasing. Kamatuoran mahitungod sa Dios, mahitungod sa tao ug sa iyang misteryosong paingnan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon mga suking tigpaminaw. Domingo nga edisyon sa atong tulumanon karon. Sa gihapon kining ubos niyong igsuon, Shelbert Tundoyano Sr. alias Veritas. Mao gyapon makig-uban kininyo sa tulumanon, The Woman I Love, kunang babae nga akong gihigugma. Sa ato nalaging gipahibalo na nga Sabado o Domingo nga edisyon manubag ta og pagapangutana. Karon ato dayong pisahon ang unang pangutana nga atong pagatubagon. Kika ni siya sa 0926-51-16914. Matud pa, Kuya, ang Sabado or Sabat at
ang pagkain na ipinagbabawal nila ay dapat pa bang sundin sa ngayon? Gusto ko lang malaman ang totoo. Abangan ko ngayong hapon sa programa. Mao ni ang pangutan nagkikan sa 0926-511-6914. Daghang kayong salamat ni Nigsuon. Well, siguro no kung nagpaminaw ka smiyagi ato mang nahimong tema ang mahitungod sa Sabat kung ipapahulay. Apan akong nabasa karon din sa imong text nga nagpasabot no dinhi kanako nga wala siguro og wala ka no nagkapaminaw atong pag-discuss na to niini. Pero sanglit Domingo man lagi karon ato pong ibuot kayod nga matagaan ang imong gipangayo kay ang Domingo lagi mao man ang gitawag nato Christian Sabbath. Alang nato mga Kristohano ng atong espesyal nga adlaw mao man ang kining Domingo. Muna nga mo kaom kayo. So atong tubagon ni dinhi imong kinibang pangutana or dili lang gyud nako tas-on pag-ayo sama sa atong paghimo og tema niini. Ang atong ikasulti niini no igsuon o mga suking tigpaminaw mao nga kinigong issue may labot na sa Sabat kung igpapahulay sa mga Hudeo kung Jewish Sabat. Kung basahon na to ang Biblia, very attractive no kayo kining pagtulunan. Ngano maingon ko nga very attractive tungod kay mabasa man gyud ni siya sa Biblia ug gani sige kaingon ko smiyagi nga kining letra por letra gayud mabasa no sa Biblia. Lamang dapat kung masayod ta sa tibuok kamatuoran ni ining Jewish Sabbath, dapat ta masayod niya na o kung masayod na ta dili gayud kalikayan nga makabaton kita og huna nga kana wala na siya karon sa atong panahon no. Dili bot ipasabot nga wala na gyoy espesyal nga adlaw alang sa mga Kristiyanos o sa katawhan sa Dios. Naa gihapon apan nailisa na og laing adlaw. Ako no, si Veritas, ako naman ang naingon sa miagi nga hapit magyud ko niadto mahimong kanang gitawag natug sa Batista no. Kay sa gikaingon ko na lagi very attractive ang maong mga pagtulunan. No? Gani kining imong giingon sa pangutana kining may labot na mga pagkaon nga tinuod dunay gipang dili sama niya ng baboy, isdang walay himbis, uguban pa. Ug tungod lagi kay mabasa sa Biblia mo nang moingon ta very very attractive kay mabasa gud sa Biblia. So dapat atog yung tuuan, di ba? Siguro ikaw nga nangutana ni ini mao po nang asi mo una. O di ba kaha usa ka Katoliko apan dunay nangutana nimo ni ana mao nga gusto nimo nga ipadiscuss na dinhi sa atong tulumanon karon. Bueno, salamat kay niini. Buot pod gyud nako nga matagaan gyud ning imong gipangayo, no? Okay. Well, dili man gud tanan nga mabasa sa Biblia nga ato gihapong tumanon sa atong panahon karon. Ato mga Kristiyanos. Sama niya ng pag halad-halad og mananap, kanang mupatay og hayop isip kabayranan sa atong mga kasalanan. Sa daang testamento gipasunod man gyud ano mga suking tigpaminaw. Kung makasa ka, kinahanglan mo halad ka o sa kahayop. Ang pagapat yun, isip pamayad sa imong sala o sa atong mga salang nihimo, di ba? Naman na sa Old Testament. Apan kana gipadayon ba sa atong panahon karon, panahong Kristiyanos?
Moingon ta wala. Ngano? Kay kadtong duguon nga halad niadto nga mopatay tag mga hayop isip kabayranan sa atong mga sala. Ang katumanan niadto nga gipaabot mao man ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tinuod nga putli nga halad, ang tinuuray nga mo'y makapapas kayod sa atong mga kasalanan. Balik katong sa una nga pagbayad-bayad sa atong mga kasalanan nga muihaw ta og mananap, siya daw lamang kadto. Anino lamang kadto. Doon na kato'y gipunting sumabot nga tinuod gayod nga makapasaylo, maka-erase, makapapas itong mga kasalanan. Mao ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga sa dihang natuman ang kadtong kamatayon ni Kristo sa krus, nawad-an na tugbili. Hikalimta na kadto. Kadtong kanabang pagbayad-bayad na to sa mga kasalanan nga muihaw ta o kanang mga hayop. Nagkaroon mao lagi base na sa atong hunahuna nga tinuod man na pero wala man mahiapil kanang sabat o kanang igpapahulay. Well, mga suking tigbaminaw, sa ako nang giingon lagi ang sabat o igpapahulay nga mabalaan taw sa kaadlaw ihas o sa kasimana wala man na wad-a. Padayon lang gihapon kana kay naa man nas napulo kasugo. Wala man na mahiapil sa balaod seremonyal. Pero ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho nahiapil na sa balaod seremonyal kay wala man na mahiapil sa napulo kasugo. Kana bang unsang adlaw kita musugod og trabaho? Wala man na nahiapil sa napulo kasugo mga suking tigpaminaw. Kay sige kaingon kuna lagis miyagi nga kanang paghisgot o igpapahulay dias napulo kasugo giingon raman nga sa unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay wala maghisgot ug unsang adlaw kita musugod og trabaho. Ug unya sa atong kalendaryo ang unang adlaw semana mao man kad ng Domingo. Og tungod kay ang unang adlaw sa trabaho lagi nila ni adto sa pangahudeo mao man ang adlaw ng Domingo, no? Unang adlaw sa trabaho mao na nga musangko nga igpapahulay kun ikapito nga mao'y Sabat igpapahulay lagi mao ang Sabado og dili ta molalis musupak niya na. Nan lagi kay ang pagpili unsang adlaw musugod tag trabaho na hiapil man sa balaod seremonyal kay wa man na patiks na pulo kasugo na. So, pwede mausog. Pwede nato mailisdan. Kay wa man na apil sa divine law, na apil man sa ceremonial law. So, pwedeng ilisdan ang unang adlaw sa pagtrabaho o kanus-at musugod og trabaho. Ngano, usa sa atong kaligunan niya na mao nga ang simbahan gitagaan og gahom, otoridad sa pagdili ug sa pagtugot. Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta idili usab nako sa langit. Ang inyong itugot usab nako sa langit. Unay gahom nga naa sa simbahan pagasuking tigpaminaw. So, kailangan tagaan nato na og bili, no? Kinahanglan tagaan nato nagbili nga ang simbahan nga tinuod nga gitukod gayud ni Kristo anaa gayoy gahom sa pagtugot ug sa pagtili. So kung moingon siya nga ilista nato ang atong first day of work kay wala man na nahiapil na pulo kasugo, nahiapil man na siya sa seremonyal, no? Pwede nato na ilistan kay naa man tay gahom sa paghimo niya na. Ug unya naagid tay hinungdan natay reason ngano nga to kanang himuon. Dili kay basta-basta ilisa na lang nato nga wala tay tumong nga maayo. Kinahanglan doon na gyud tay tumong nga maayo. Well, mao ni ang atong tumong nga kanagong mga Hudeo god nga wa mo dawat ni Kristo padayon man gyud na sila sa ilang paglihi ni anlang adlong Sabado. Dili mo kaog baboy, isdang ulay himbis. Kay lagi kay nahapatik sa daang testamento
mando kana si Dios. Unya kay alang ni Kristo, alang na itong mga Kristiyanos, nga doon na namang yoy mga seremonyalo nga dili ginato na i-apil. Gani doon ay mga igpapahulay nga kadtong gitawag na itong mga pangilin, mga piyestas nga gipang wala na, no? Sama itong mga piyesta nila sa Daang Testamento. Oh. So, unsa man itong gipang wala? Ugunya, nag-ingon man po sa Hebrehanon 4:8 nga naghisgot og laing adlaw sa igpapahulay mo nga dili po nato wad-o nang igpapahulay naa ra gihapon pero ilisdan lang nato og adlaw haron nga mailapod ang kalahian natong mga Kristiyanos og ngadtos mga Hudeyo nga nagpabilin sa daang tinuhuan nga Hudeyo kon Jewish religion. Aron maklaro gyud ba ang iyang distinguishing mark, ang iyang marka o ilhanan. Sama gud unsa may dako kayong ilhanan sa kapunungan o sa gingharian nga gitukod ni Kristo ug sa Daang Testamento. Well, usa ni ana mao kanang paghingalan og tinuhuan sa mga Hudeyo o Jewish religion. Nganong gitawag man og Hudeyo o Jewish religion tungod kay alang lamang sa mga Hudeyo kadtong ilang kahugpungan o tinuhuan ni adto no sa una. Apan pag-abot ni Kristo, giundangan ng alang lang sa mga Hudeyo. Di siya musugot nga Jewish religion ragyod o alang lamang sa mga Hudeyo. Gusto siya nga para sa tibuok kalibutan, kun universal. Mao nga usa sa nahimong dagko kayong ilhanan sa iglesyang gitukod ni Kristo nga mao ang pagka-universal kun katolika. So, sa daan, alang lamang sa mga Hudeyo, sa bag-o, alang sa tibuok kalibutan kun universal. Sa kombinasyon sa Grego kinat sila katolika. So dunay kalainan. Aron maklaro pag yun nato ang kalainan, well, kay naghisgot naman og laing adlaw sa Hebrehanon 4:8. So, ilista na itong adlaw. Ilisa na ito ang ikapito. Mao na nga usa may pilion na to nga first day of work. Nga para ang atong ikapito dili na gyud kadtong Sabado sa mga Hudeyo. Mas maayo pilion na to nga ang matunong gyud sa ikapito mao ang Domingo, adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo. Atong ibalhin diha ang paglihi o pag-espesyal sa mga adlaw. So, maayo mo sugod ta og trabaho kanang ikaduhang adlaw sa semana, kanang Lunes, sugod tag Lunes. Haron nga ang ikapito nato Domingo. Aron maklaro na gyud dayon ang kalahian nato mga Kristiyanos ug katong sa daang tinuhuan nila Sabado ato Domingo. Nakaron ang pangutana, mutakdo ba gihapon sa 10 ka sugo? Atong gingon nga mutakdo gihapon ngano? Unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. So musugod tag Lunes, di unsa may ikapito, Domingo. So mutakdo gihapon sa balaod pangasuking tigpaminaw. Nakaron mingon siguro ta maklaro ba sa Biblia nga igpapahulay na ang Domingo? Well, ato na ning naingon nga di gyud kaayo klaro, no? Letra por letra. Labi na kung usa ra ka hubad sa Biblia mo yatong basihan. Kaya ang kasagaran gyud nga ma-advertise nga igpapahulay diha kadtong man yung igpapahulay sa daan kadtong Sabado. Kung basahon nato ang Acts of the Apostles, ang kanunay gyud ma-advertise o mapadayag siyempre katong daang igpapahulay nga natunong og Sabado nga ilas mga Hudeyo. Mao na nga una-una pod sa mga apostol sama ni Pablo nga kasagaran yung daghang tao sa atong panahon dili man Domingo, Sabado man kay mo man ikatapok nila. Adto tas sinagoga magsangyaw to dito ato silang kabigod. Matunong pod og Sabado igpapahulay sa mga Hudeyo kay mo man lagi na nila igpapahulay. Mo may daghang tao kay ang katawhan ni Kristo sa maong panahon di pa man kayo daghan.
Gani magtigom-tigom sila Domingo, gamay ra sila. Oh. Nawa, sama pananglit sa Juan Kapitulo 20. Di ko na lang naibasahon kay di man ako ni taas ununta, pero kung sa maning nataas naman importante man gud ni kayo. San Juan Kapitulo 20 tudling 19 matud pa, sa pagagabi inan yadtong Domingo ha, nagkatigom ang mga tinun-an sulod sa lawak, o gitrangkahan nila ang pultahan kay dahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudayo. No? Bantayan yun nato. Muna ilang Kristiyanong panagtigom. Kay kadtong panagtigom gyud sa mga Hudayo nga wala mo dawat ni Kristo, Sabado man to, di ba? Pero kini mo gini ang kinud-anay nga kahugpungan o ingnon talang mga Kristohanon kay mga tinun-an man is Ginoo. Ug unsa maning adlaw diin nagkatigom sila. Adlaw maning Domingo. Gamay ra sila kay wa pagug kayo nanuo nila. Oh, di ba? Domingo man di ba? Muna nga gani diri sabot na nato nga na nagyud distinction, na nagyud kalainan kay kung muadto sila sa Sabado nga igpapahulay sa mga Hudayo, daghan kayong tao mo lang tumong aron makabig, pero wala man sila mosimba, nakiglantugi man gani. Di ba? Mga suking di paminaw. Unsa galito nga tudling nga si San Pablo nakiglantugi sa igpapahulay sa mga Hudayo nga natuno nga ng Sabado. Sa buhat 17 tudling 1 ngadto sa 2 nga si San Pablo nakiglantugi sa adlang ipapahulay sa mga Hudayo kun Sabado. Gani masabot kayo nato nung nga klaro nga dili na ni ilang espesyal nga adlaw nga musimba sila niini kay nakiglantugi man si San Pablo. Kay kung naapa sa hunahuna ni San Pablo nga still valid o igpapahulay gyapon nga alang gyapon sa balaang panagtigom ang Sabado, di mo respeto unta siya, di unta siya magkigdebate aning adlaw. Kay Sabado igpapahulay man ka. Pero kay naa na siyang una-una nga dunay giya sa espiritu nga kinanglang maghisgot na taglay nga adlaw ani. Katubang sa Hebrehanon 4:8. Ilisda na nato ni hinay-hinay. O bitaw itong nagkatigom sila katong mga tinun-an, Domingo man, kinahadlok sila sa mga Hudayo. Nya kung atong ilahos pagyud pagbasa ang San Juan 20:19 ug 19:20, human siya makasulti niini. Iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pagayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus mingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. So, Domingo man muni panagtigom nila, no? Kay mga tinun-an man ni Kristo na hiatul sa Domingo. Pero wala pa gyud giingon diri nga igpapahulay ni. Sikreto-sikreto lang nilang tigom-tigom no Domingo. So, ang ma-advertise gyud nga igpapahulay ang Sabado kay mo man ni daghang tao. Ang sa mga apostoles kay gamay ra sila, dili kayo, di pa kayo makita, no? Nga mao gyud ang naa. Gani wala pa kahinganli og igpapahulay sa ilang panahon. Gingon lang naunang adlaw semana. Nyalain pag yung prueba nga wala mo simba si San Pablo ni anang adlaw kanang igpapahulay sa mga Hudayo nga nakiglantugi siya niining adlaw sa buhat 18:4 nga matud pa. Kada adlaw ng igpapahulay, nakiglantugi siya sulod sa sinagoga aron pagkabig sa mga Hudayo o sa mga Grego. So, dili na ni igsilimba alang sa mga Kristiyanos kay kini si Pablo, Kristiyanos man Pero, still, padayon gihapon ning igpapahulay nga Sabado sa mga Hudayo. Ngunang, wa po ni mawala. Gali, hangtod karon ilan ang gipadayon. Pero ang pangutana, alang sa mga Kristiyanos, unsa mga adlawang espesyal nga panagtigom. O bitaw nga atong gikutlo ang pinadayag 1:10 miagi nga naghisgot og adlaw sa Ginoo. Adlaw sa Ginoo, ato raguning basahon. Sa adlaw sa Ginoo, gigamhan ako sa espiritu. Pinadayag 1:10 matod pa ni San Juan. Kunya kining adlaw sa Ginoo,
sa akong panginsusi, abi man ako ni siya Sabado. Pag susi-susi nako sa lain-laing mga hubad, kini man din adlaw sa Ginoo, mo man din ikadtong hisgutan sa mga church fathers, katong mga amahan nato, no? Sa simbahan, sama nila ni San Ignacio, San Policarpo, San Ireneo, uban pa. Mo man din kanang Lord's Day, nga mao ang Domingo, di man din ni Sabado. Nga naman, sa Lydiard translation, giingon dito nga, I was worshiping in the day of rest. Kining pinadayag uno Jes, no, sa Lydiard translation of the Bible, I was worshiping in the day of rest. Ako nagasimba sa adlawng pahulay. Samot na yun to sa diha, niingon ko nga, uy, Sabado na kay pahulay man. Kining adlaw sa Ginoo. Pero sa dihang nabasa na ko ang Iupuy en el Espiritu en el Día del Domingo nga hubad kanang sa El Nuevo Testamento nga Bible, nakaingon ko, uy, kana daing resta, kana daing pahulaya nga adlaw sa Ginoo, di man day na Sabado, api kog Sabado na. Kaysa El Nuevo Testamento nga hubad, ingon man, Iupuy en el Espiritu en el Día del Domingo, di man Sabado. So, naade ay mabasa na to kung magsusisusitas laing hubad, naade ay mabasa na to nga gipasabot, kana daing Domingo, pahulay o igpapahulay. Kana gong moingon gud ta mga suking tigpaminaw, misgot kalit tag Sabado, duha mong goy meaning ana. Yung kag Sabado, pwede nimong sabton nga ikapito nga adlaw semana. Pwede po nimo sabton nga igpapahulay. Duha may meaning anang Sabado, rest day o ikapitong adlaw sa semana. Kay ikapitong adlaw semana, Sabado man. Pero ang laing meaning anang Sabado, igpapahulay. So, kanang laing meaning sa Sabado nga igpapahulay, pwede po nato ingnon nga kanang Domingo, igpapahulay, sama sa pinadayag 1:10 o Sabado. Muna gingon nato nga Domingo nga Sabado. Sakto man na. Basing maingon mo nga, usaong guna pagsaktuan na nga Sabado, unya Domingo din Sabado. Sa ikaduhang meaning anang Sabado, pwede na. Kanang Sabado nga nagpasabot o igpapahulay. Munang maingon ta nga, Domingo nga Sabado o Domingo nga igpapahulay. Pero kung mayroon ka nga kanang Domingo, 7th day of the week ba na? Ikapitong adlaw sa semana ba na? Dili. Kay kapitong adlaw semana Sabado magyuna, di ba? Kung maghisgot ang kalendaryo. Pero ang laing meaning sa Sabado nga pahulay, pwede nga moingon ta nga Domingo pahulay kun Sabado. Ngano? Tungod anang pinadayag 1:10 nga adlaw sa Ginoo. Nga sa Lydiard translation, I was worshiping in the day of rest, no, igpapahulay sa El Nuevo Testamento, Iupuy en el Espiritu en el Día del Domingo. So to papahulay kung Sabado day ang Domingo po. Muna nga, kung tanaw na to sa history, mo bitaw to kay naklaro naman yun nga ang espesyal nga adlaw alas mga Kristiyanos Domingo, niadtong 300 kapin ba, Anno Domini, kadtong usak ka emperador nga nakabig sa mga Kristiyanos, si Constantino. Naabtan man niya nga ang mga Kristiyanos ang ilang gibantayan nga adlaw, Domingo na. O na nga, Domingo po dang iyang gideklarar siyang imperyo nga magbato ng igpapahulay. Dili kay si Constantino mo'y nagbalhin gikan sa Sabado ngantos Domingo. Kay sa wala pa na Kristohanon si Emperador Constantino, so wala pa siya nakabig. Ang orihinal nga baruganan sa mga emperador, wala may igpapahulay. Walay igpapahulay ang orihinal nga baruganan sa mga paganong emperador. Tanang adlaw, patrabahoon nila ang ilang mga sulugoon. Wa gyoy pahulay. Ilang mga slaves, trabaho gyud, way pahulay. Pero sa dihang nakabig ang emperador sama ni Constantino, mao na nga iyang girespetuhan ug unsang adlaw Domingo naman, mao na nga iya dayang gideklara sa iyang tibok imperyo nga mao ni ang igpapahulay nato, magbato na tayong igpapahulay kay iya naman laging gitahod ang mga Kristiyanos. Kay kung
Sabado paghapon unta ang gihimong bala nga adlaw sa mga Kristiyanos, di Sabado pod unta ang iopisyal pagdeklarar ni Constantino. Pero kay Domingo naman, mao na nga Domingo po diyang gideklarar. Dili kay siya mo'y nagbalhin. Pero naagyapoy mga tao nga gabantay ng Sabado. Kanang mga Hudeo nga nagpabilin sa daang tinuhuan. Bisan gani karon na apa na sila? Ng Jewish religion. Sabado mangyapon nila, di ba? Pero kung subayo na to tong pundok gyud sa mga apostoles, kung kinsa to ilang mga sumusunod, Domingo naman. Ang prueba nato niya na sa history kadtong mga church fathers nato sama ni Saint Ignatius of Antioch, Saint Polycarp, buguban pa. Ang ilang mga sinulat nga di na nato mabasa sa Biblia, no? Kung nagbasa mo ng mga sinulat sa atong mga amahan sa simbahan, labi na kanang Didache, mga early writings nga wala na masulat sa Bible, ilag yung itestimonyo nga ang Domingo o adlaw sa Ginoo mao na ilang distinguishing mark nilang mga Kristiyanos. Unya kadtong mga Hudeo nga nagpabilin sa daang tinuhuan, ilaapod Sabado. O na nga mga Kristiyanos, Domingo na. Gani, no? Igsuon kung ikaw karon karon din nag-take note ka kadtong nangutana, ako kang pauna-hunaon og ayo para makatuog yung ka sa akong giingon, no? Kanang buhat sa mga apostoles kung ato nang basahon, kasagarang ma-advertise nga igpapahulay diya Sabado kay mo may katigom sa mga Hudeo niya baga kay mga tao ani. Ang Domingo di gyud kay nimo maklaro diha. Kay inanay man lagi ang paghimo sa Domingo nga espesyal. Kay gamay ra man pud sila. Gani wa pa nila mahinganli og Sabat kun igpapahulay ang Domingo, ingon ra nahunang adlaw semana. Pero kung atong sundo ng ilang history, makabantay ta nga wa gyud maglihi sila kay nakiglantugi manggali sa mga adlaw. Dayon pag-abot sa Roma o basahan rago ng Book of Romans, nga naagi diha maklaro na nga daghang mga na Kristiyanos sama sa Roma 1:6 ngadto sa 8 nga nagpasabot nga daghang mga na Kristiyanos dito sa Roma. Di gyud ta kabasa diri nga ang mga Kristiyanos dito sa Roma nanudlo gihapon nga ang espesyal nga adlaw nga magkigom sila, musimba sila kanang Sabado. Basaha kanang mga Kristiyano sa Roma gikan sa Roma 1 taman yun sa Roma Kapitulo man ni tama ning Roma 16. Kaya ako man ning gibasa. Wa gid sila magbalaan niya ng ikapitong adlaw semana nga Sabado. Wa na nila isguti lagi. Kaya nga naman sa Hebrehanon 4:8 naghisgot naman good ug laing adlaw. Diskubreho na lang nato. Lamang di kay klaro diri sa Bible. Mabita to atong tema kagahapon nga kinahanglan atong gabayan sa pagtuo dili kay litra por litra ra gyud sa Bible. Kay na ay apostolic tradition katong ipasabot sa 2 Tesalonica 2:15. Kay na ay wala giklaro sa Biblia nga mga kamatuoran. Moingon siguro mo nga unsa may prueba nga dili tanang kamatuoran nasulat. Mao lagi katong gibasa na nato sa 2 Tesalonica 2:15 nga sa maayong balita Biblia nga ang mga kamatuoran matud pa wali nga binaba og sa sulat. So di kay nasulat ra, ang nasulat mo maning sa Bible, di ba? Pero naay gibinaba ngano kay wa na masulat. So makita nato na siya sa apostolikanhong tradisyon nga wa na masulat. Nya kay kining Domingo nga Sabat o igpapahulay, wa man kay ni maklaro diri sa Bible. Naa man ni naklaro sa gibinaba apostolic tradition mo bitaw ni naabtan ni Constantino kay naklaro na ni siyang panahon. O bitaw, kay kung gipadayon na nila dinhi unta sa Roma, ang iglesia unta sa Roma, di kanunay untang manudlo ana nga Sabado gihapon, ang baboy dili gihapon ipakaon, istang uli himbis, pero basahan na tibuok libro sa Roma mga suking dig paminaw. Di ba wa gyud kay mabasa nga mga Kristiyano sa Roma nanudlo nga ang Sabadong igpapahulay gipadayon nila nga musimba sila nang adlaw, wala. Aha pa man adto ka sa Tesalonica
kay namay nahimong Kristiyanos po sa Tesalonica, sa Pilipos, unsa pa, sa Colosas. Puros yung kayo ay mabasa ani nga mga Kristiyanos nanudlo gihapog igpapahulay nga Sabado. Kung atong itandi ning iglesia sa Roma, Tesalonica, sa ni basta Epeso, Pilipos, wa gini sila nanudlo. Nga ang igpapahulay nga musimba gihapon ta kanang Sabado. Sa atong panahon karon ang nanudlo ana kiniramang atong mga igsuong hinigugmang Seventh-day Adventist, di ba? Sige, magsilag panudlo anang baboy dili ipakaon gihapon, isdang wala himbis, Sabado gihapon igpapahulay, balik-balikon yun na nila. Sige man jud ko nagkadungog sila mga programa dito sa Pikas Istasyon ni adto. Pero kung itandi nato mga Kristiyanos dinhi sa bisan sa buhat sa mga apostoles kay nakiglantugi manggali sila sa adlawng Sabado. Then sa Roma nasamot na gyud, wa na gyud tay mabasa dinhi. Nga nanudlo sila nga ang igpapahulay kana gyapon ikapitong adlaw semana nga maong Sabado. Tesalonica, Pilipos. Gani sa panan-awon nga gisulat ni San Juan katong pinadayag 1:10. Kung gawion nato ang tulo ka klaseng hubad sa Biblia, ang pinadayag 1:10 naghisgot og adlaw sa Ginoo. Unyang adlaw sa Ginoo matud pa sa translation nga Lydiard, rest. Pahulay niya abinakog Sabado na, Domingo man day, matud pa sa El Nuevo Testamento, Latin nga Biblia, nga matud pa, iupuy in el Espiritu, in el Día del Domingo. Domingo. So, naana day gipasabot nga, pero di lang kayo klaro ba, kay mugamit pa mga kaglain-laing hubad. Pero, kung mo basa kag history, kung i-appeal nimo diya sa basihan ka ng apostolic tradition, katong tema kagahapon, so, maklaro na nga, yun, ang Domingo na mga suking tigpaminaw. So, una nga, di kaya na ko na taas-on, pero nataas naman. Basta kitag 30 minutos. Sa iluwa lang yun ko kay murag inana ay sa veritas, no? Mo explain, di yun mamubo. Mataas yun. Kung gusto yun na ko ba ipasabot o gayo. Nakaroon dito ta sa kanang pagkaon. Kung kanang may tungod sa kalanon, gipadayon ba na gihapon? Kay sa atong panahon ron, doon naman gihapoy maghukom nato ana mga suking tigpaminaw hukman tagon sa itong kanon. Para nako okay lang kung ang mga doktor mo bawal-bawal na to ba mayon kanang sa ospital mayon tag ayog kaog baboy kay taas imong dugo. For health reason maminaw ko na sa doktor nga adi sa kumkaog baboy kay peligro akong health, no? Pero kung ang basihanan sala ba o dili, kung ang basihanan may tungod sa pagkamatarong, wala naman na i-appeal sa mga pagtulon ng Kristiyanos. Una nga, dili ta magpahukom sa mga tao nga antas pagkaonana o dili unsa pa diha, no? Pero for health reason, okay manalinghog taan ng dietary laws. Tulumanon may tungod sa kalanon for health reason. Pero kung basihanan na may tungod sa pagkamatarong na maunay dakong question kay wala na gina-appeal ni Kristo siyang panudlo og mga apostoles nga importante gihapon ng pagtulunana kanang dietary laws kay mukaon kag baboy o sa dili di man na garantiya nga malimpyo imong heart nga maayo kag batasan kay gani doon na ko'y mga nailhan nga dili mo kaog baboy pero lain man gyapon batasan. So nakita man guna ni Kristo nga dili na importante ng pagtulunana. Ang kahugaw nga pisikal dili na mo'y dako natong importansya. Ang kahugaw espiritual mo'y kinahanglan wag tango nato. Kay kanang isang-sang sa baba, ikalibang raman na, di ba? Matud pa ni ipasabot sa San Marcos, sa Mateo. Ato niya ning pamasahon ng mga tekstuha. Ang pagtulon ang Kristiyano atong basahon ni Colosas 2:16. Kay diri sa libro sa Roma, Epeso, Colosas, puros yun nagtudlo nga wa na yun, dili na i-appeal ng tulumanon mahitungod sa kalanon. Gani, sabot natos itong panahon ron, for health reason na lang na, para sa panglawas na lang, na, paras na ako'y higala nga, katuloy ko, yun siya nga, akong ipangutana ba nga, ano di magkamukha og baboy? Sa badista na karon? Yun siya, di man.
Katoliko raman ko pero di ko mukha baboy kay kuhan man. Taas mo kong dugo niya, gibawalan naman ko sa kong doktor. Anang ko, mao ba? Okay ra. For health reason naman na. Pero kung niingon pa siya, di ko mukha baboy kay sa badista man ko, sala man na kong mukhaon ta. Apil man gyapon na sa doktrina ng Kristiyano. Kung niingon pa siya ato, mayon ko, dili na mao. Di na mao. Kay pagtulong ng Kristiyano, mao ni ato basahon. Colosas 2:16, gingon. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon o imnon, ubahin sa mga adlaw nga balaan, o sa pangilin, o sa mga bag-ong bulan, ubahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan, mga landong lamang sa mga butang umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. Ayuhon din nato mga suking tigpaminaw. Dili na ta magpahukom karon sa mga tao nga moingon nga, hala, Domingo lagi na ila nga Sabado man. Di ta mutugot nga hukman ta nila. Kay matod pa diri, ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon. Kay na may masaway na to moingon nga, hala, kaon lagi na mga Katolikog baboy, hala, kasala gina sila. No, di ta mutuwa na. Klaro kayo, Colosas 2:16, si Pablo mo nagingon, ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon, o imnon, ubahin sa mga adlaw nga balaan, o sa pangilin sa bagong bulan, ubahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan mga landong lamang sa mga butang nga umaabot, apan ang katumanan mao si Kristo. So, dapat mo sentro ta ni Kristo kung sa iyang gipanudlo. Di na ta magpahukom na itong mga tao mayngon nga, ayan bantay ka, nakakaon ka ng baboy, siyang wala himbis. Hindi na ta na. Dito ta ni Kristo o unsa iyang gipanudlo. O of course, sa iyang simbahan, sa iyang iglesia. Kay Kristo man ni og ang iyang simbahan mo yatong patalinghugan. Kay sa Lucas 10:16, wa man mayngon si Kristo nga, hala, tuhui gyapon ninyo to, tumana gyapon ninyo tong mga tao nga nisupak nako nga mga Hudeo nga nagdili sa baboy, nagbantay sa adlaw Sabado. Wa man. Ang giingnan ni Kristo, ang naminaw ninyo, naminaw kanako ang iyang mga tinun-an. Ang iyang mga apostol mo nang susihon nato ug unsa gitudlo ni Kristo og sa iyang simbahan o mga apostol, mga suking tigpaminaw. Kay ang katumanan si Kristo man og ang iyang simbahan. Kaya ang iyang simbahan mao man ang iyang lawas. Yang giingnan ang inyong idili, ang inyong itugot. So, unsa kayo mga teksto sa Biblia nga atong mabasa ngang simbahan ni Kristo, wa na manudlo anang naa. Yun na ta magpahukom. Na, kining Hebrehanon 13:9 atong basahon. Hebrehanon Kapitulo 13, tudling 9. Atong mabasa dinhi kung kana bang tulumanon mahitungod sa kalanon, apil gyapon na, importante gyapon na alang sa gingharian ni Kristo o tulumanon mahitungod sa pagkamatarong. Ay niya basahon na to. Hebrehanon 13, tudling 9. Asa ba to? Diara. Ingon, by the way, mga suking tigpaminaw, kining Hebrehanon, sa una, gituhuan sa mga scholar, ang nagsulat ani si Pablo. Diba naagali mga komentaryo nga, mingon nga, si Paul kuno may nagsulat aning Hebrews. Pero sa akong research, later on, ang consensus yun, bagang doon sa mga scholar, ilang na disidihan nga kining Hebrehanon dili si Pablo gyud may nagsuwat ani, kay ilang gikumpara sa estilo ni Pablo sa mga sinulat ni Pablo ug kining sa Hebrehanon lahi man gyud ang estilo. Una nga latest gyud consensus sa mga scholar ingon sila nga i-anon lang nato ng Hebrews kay wa man gyud di man gyud matumbok nato si Pablo ana kay lahi mag-estilo. Tanawa ng iyang sinulat sa Pilipos, sa Corinto, Epeso, yung ikumpara sa Hebrews, lahi kayong estilo. Unang naingon mga scholar nga, i-anon lang na ito na. Ang importante nga, tinuod na. Okay. Inaamang po yung mga sinulat nga maglisod na kag-trace bakin sa gi-autor. Di ba? Ang importante, linamdagan na sa Espiritu Santo. Naon sa man, ang nasulat sa Hebrehanon 13:9, atong basahon. Ayaw itugot
nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong nga gianan. Maayo gayod nga malig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon, kay wala makatabang ang maong tulumanon niadtong nagtuman niini. Usahay mo irgog yung kuani ba kung gawion ako ng gitudlo sa mga doktor. Kaya ang mga doktor moingon man gyud nga bantayan nato ng tulumanon nato sa kalanon ha, di ta patakag kaon kay magkasakit pantag putakag kaon. Unya giingon man diri sa Hebrews 3:9 nga ay mo kuan na di na makatabang ng tulumanon mahitungod sa kalanon. Say mo kaingon ba ko nga may akong tuhuan mga doktor o kining Bible. Ay sa dihang nakasabot ko mayon ko nga kini kong sa Bible ang gi espresyalan ang gitagaan og dakong bili dili ng paras panglawas. Okay man ang magbantay ta paras panglawas for health reason mo nang mutuotas to mga doktor. Pero ang gitagaan og dakong importansya dinhi sa Bible kanang pagkamatarong. Kana gong tulumanon mahitungod sa kalanon, dili man guna garantiya nga makapamatarong nato kung di ta mo kaog baboy, isdang wala himbis. Kay naa may dili mo kaog baboy, isdang wala himbis nga maot mangyapog batasan. So mo nang na huna-huna sa mga Kristiyanos base aning Hebrehanon 13:9 nga adi man makatabang ng pagtulun-ana mahitungod sa pagkamatarong. Kay bisag dili mo kaog baboy, maot pangyapon batasan. Di mangyapon putli ang kasing-kasing. Atong basahon ug usab ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulun-an makapatipas kaninyo gikan sa matarong nga gianan. Maayo gayod nga malig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios ug dili na pinaagis pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon, kay wala makatabang ang maong tulumanon ni adtong nagtuman niini. Buti pasabot kanang balaod sa pagkamatarong ba. Di ganang katabang kay di man na garantiya nga maputli imong kasing-kasing ug di ka kaog baboy. Istang wala himbis. So alang sa to kana bang may pagtulunan may labot na sa pagkamatarong dili nakatabang ng tulumanon mahitungod sa kalanon. Asa na makatabang sa health reason ra, sa panglawas ra, kanang doktrina sa mga doktor. So kung motuo ka anang tulumanon mahitungod sa kalanon para sa mga doktor for health reason, okay na, mukaong kag sa baboy sa dili pwede ra. Pero kung tulumanon na may labot na tinuhuan, sala ba na o dili, wala na i-appeal diri sa pagtulon ng Kristiyanos. Unsa pa? Sa San Marcos 7. San Marcos 7. Tudling, di ko na lang nibasahon kaya mapikhan nyo ko Sa Marcos 7:18-23, kamo nalay basa mga sukig tigpaminaw. Di ba, giklaro ni Kristo nang gingon niya nga, oy, kadtong ba, naguna-huna gihapon nga kanang isangsang sa baba nga mahugaw, makasa gihapon ka na. Wa na mo ingon si Kristo, ingon, in fact, ingon si Kristo, ay, dili na tinud-an na makapasalaan sa tao, makapahugaw sa tao ng isangsang sa baba. Kay mo gawas ra na niya. Ang Tinoo jud makahugaw sa tao kadtong gikan sa sulod niya. Katong mga kinaiyan niyang dili maayo ba? Pas anang pagka mananapaw, pagkapalahubog, sana mapatuyangon. Muna gipasabot ni Kristo mga hugaw gyud nga makapahugaw sa tao kanang gikan sa sulod, dili nang isangsang sa baba kay ikalibang ra man na. Mugawas man na. Usahan ninyo na Marcos 7:18-23. Ug usab ang Buhat Kapitulo 11 7-9, di ko na lang ni pamasahon kamo na lang basa ani. Gunya bisag ang atong basahon na lang kining 1 Corinto Kapitulo 10 tudling 25-27, no? Ato ning basahon mga suking tigpaminaw. Kay kini pagtulon ang Kristiyano man yun kay sulat man ni Apostol Pablo. 1 Corinto Kapitulo 10 tudling 25-27. Sa maayong balita Biblia nako basahon. Gingon, makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado, so walay pag-agad sa inyong konsensya. Kay sumalas giingon sa kasulatan, iya sa Ginoo ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini. Kung dapiton kamo sa dili magtutuo, sa pagpangaon ug mukuyog kamo kaniya, kaon sa idulot kaninyo sa walay pagpangutana tungod sa konsensya.
na pag suking tigpaminaw. Di nila kita pahukuman ng mga tao nga magsawayon siya itong karon. Ingon siya, makahimo kamo pagkaon bisag unsang karne nga gibaligya des merkado. Nya wala kas merkado lamog man ang baligya dia, karning baboy, karning manok, sa pana dia. Ya, di naman ta magsusi-susi des tong konsensya. Kaon man gyud bisan unsang karne. Kung dapiton kamo sa dili magtutuo nasamot. Kay bisag unsang karne ni. Kung dapiton kamo sa dili magtutuo sa pagpangaon ug mukuyog kamo kaniya, kaon sa idulot kaninyo sa ulay pagpangutana tungod sa konsensya. Pero sa atong panahon ron, namay moingon nga, hala, ayaw kaon na kay baboy na. Ayaw na, di nang tamutuwa na, mga suking tigpaminaw. Okay, napauntay mga tudling diri uban, pero sige kaingon ko na di na ako ni tiwason. Tiwason pa rin ako na waan na yun ta. Magkabsa na ta, napatay pahibalo. Okay, I hope no igsuon kad tong nungutana, tong mihangyo nga nalinawan ka. Ya kung gusto kag dugang niya na, nga matinawan ka, muna nga paminawan itong mga pahibalo. No? Mga suking tigpaminaw ay biyan ninyo kalimte ang atong Global Catholic Network, ang EWTN, nana sa cable. No? Okay, EWTN. Pangitalan ninyo unsa na nga channel no sa inyong cable. Kaya depende man na sa inyong cable operators. Ugunya ang EWTN.com sa internet no. Dayon ang Catholic.com ang gihimong library ni Veritas. So diha jud ko kayo makatuon sa Catholic.com sa internet. Pwede mo maka-download og mga MP3 files diha, mga suking tigpaminaw nga libre na sa archives section. Ugunya no, kung mangutana mo ni Veritas, ipadangat sa cellphone ni Veritas no, ang number 0918-5497-065. Ang telephone number 212-6200. Ugunya nga itong PC number 277-0057-86811. Okay. Sa dili pa nato ni hingpit yun nga tapuson natong basako ning kining pag-ampo ni St. Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, hining ubos niyo yung suon, sa tulumanon the woman I love, Shilbert Dundoyano Sr. alias Veritas Puingon, hangtod ugma pohon, samang oras, ug istasyon. Sa ngalan sumahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen.